Karon day guys is July 3, 2024. I-update mo diri sa may Samal nga side kining project nga tulay. Davao Samal Connector kini oh. Nanay crane nga gisakay-sakay sa barge oh. Mutitig-himong poste dito sa tungas laod oh. Kini siya dalan pa gianan ni pa equipment mo ning dalanan ni sa kuan. Pero ang tulay ni lupad yun ni paingon diri sa may ibabaw sa highway. Oh, mo ni siya oh. Sige, trabaho na diri oh. Makita po nimo sa drawing guys og tan-awon yung pinakakatibuk-an niya kini Davao ni nga side oh. Murag sumpay ni sa coastal road ba. Oh, tanawa ra gud sa kataas na oh. Project ni sa China. Kato dito nga side sa to mo tong Samal side kining sa may wala mo ni sa Davao. Mahuman ni pohon di na kita kabatig traffic siguro diri sa Davao kay pwede nang nindutas mga dalan.